gipukaw og pagtay-og og sayuta ang mga Sugboanon pasado alas 7 kaganihang buntag. Magnitude 3.5 ang linog na batyagang sa pipila ka mga dapit dinhi sa Metro Cebu. Ang epicenter ni ini nasuta didto sa lungsod sa Minglanilla. Siluan Mirundina sa report. Gipukaw sa kalit nga pagtay-og ang mga Sugboanon pasado alas 7 ganihang buntag. Base sa PHIVOLCS, ang epicenter ni ini anaa sa northeast sa lungsod sa Minglanilla. Alas 7:17 kini na record sa kahimanan sa PHIVOLCS Lapu-Lapu nga mitala og magnitude 3.5. Unya kay trust man makita ni mo ni nga sa ibabaw nga side muni dakog mapil sa mga tao. Dakog impact ba? Dakog effect compared sa other side. So sa ato pa, kung i-check na nimo, diri nga side sa Cebu, manida kong felt, pero di nga side kag may felt. Matod ni Robinson Horio, officer in charge sa PHIVOLCS Cebu, tectonic ang origin ni ini ug nasubay sa Cebu Central Fault. Kani magod considering po sa imong lens sa imong mga fault system ba. So kung mubura imong mga fault system, every time mulihok siya, mag-unit siya, gamay rasad nga kuy. Wala hinoy natala ang dagkong kadaot mugna sa naasoy pagtay-og. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.